is our school and here's the sign, G.A.R. Memorial Junior Senior High School. Oh. Hi everyone! Today we'll be taking a walk to our school, to my school actually, G.A.R. So, come with us! Wow, Christina. Nice ka tayo. Kayaw, oy, murag mo yawag si Kuan oy, ha? Murag si Kuan ba si Julina Magdangal. American girl na biya ko. Unsa ka? American girl. Lingi po diri pod. American girl. Lingi diri ba? Gisulti nimo. Guys, son, dili man gi ugnaw ra na. Yung flower ni sa diri guys. Mga apartment. Nag-walking room yung sa din. Hindi sila mga apartment diri. Insert Tina eh. Nasulay ka ng Insert Christina ba? Or gitid mo. Nasulay ka ng playground. And look na rock top para inig snow. Rock top ba ni? Rock top ati sino? Para inig snow kanang mo mahilis ra ang snow. Ya di mo ice. Ya di ka ma-slide. Nasaan man ganit yung hiot sa stairs? Kapit naman mawawa ang tugnaw. Ito ba ganit nag-shoot? Okay, now we're gonna do shout out. So, okay, shout out kay si Ate Tash, kay Ate Sam, si Mara, si Baby Sylvan, ug si Adrian. Shout out mo tanan. Shout out silang Mimay, Pipay, mga Joan. Huwag kidual. Dili mo niya kaya kitang kalibangon kasi Sige si Kalibangon si. Si Kalibangon si. Ikat na, ikat. Cut. Walay kat oy. Walay kat. Ikat na. Si Kalibangon si itago na lang sa pangana. Tina. Tina. Itago na lang nato sa pangana, Tina. Ikotro na ako. Dito ba ay dagan-dagan. Ikat ka to, Dad, ha? Ayaw. Walay kat oy. Okay, sige na. I'll post your baby picture. Pag din ba ito nangyari ka? Ibot diha. It's so cold out. Basta may hangin. Dili man dito sa ato No, market. Friday. Oh yeah, Friday. Okay guys, so we're getting close now. As you can see, their school bus is over there. So that's my school. Happy na sila mamuhi ron kay tuna. Oh, 2 mamuhi man na sila inig 2 sa hapon. Or 3 no? Mm, depende. Mm. Ugma ato sa eskwelahan nimo bre. Nag-atang na ang mga school bus. Sama ni. Hindi kaya ang kanang nag-eskwela ka diha nun. Yamuan yung balay doon kayo. All flowers siya. Tumbleweed adi day. Di. Tumbleweed. Hindi kila mga balay diri ako. Diri ra nag-eskwela sa G.A.R. ba? Dool ra kayo. Lakaran. Maliit gyapon. Oh, kada sa liga doon. Ato siya, pakuha to siya siya anak. Sa ingon. Pila ko lawan. Ngano kay bawam ka? Imutuyok man siya. Tuyok di ay? Nya Tina tugnaw dili. Wala. Really. Wala. Wa siya mag jacket guys bisag winter kay wa kuno tugnaw. Kay kuan man ron 53 Fahrenheit. Yung lang green. So okay naman ko niya. Dapat magpatakag laban sa maas. Pag-win sa environment. Save the turtles. Hapit na pa guys. Tugnaw. Ang hangin na may tugnaw. Sorry for yung hangin. Bagay san. Okay lang hangin. Okay lang sa init man. Na kani mga sakyanan nagkuan ni sila mga anak dire, nagpaabot kani. Nes uncle oh. Naginuktok si uncle. Si auntie
G.A.R. Daghan kayo nagatang mo. Ikutin na, diya, tina, kilid. Tama daghan yung tao. Diya, ras kilid. Naman sa sikinan. Nasla sa car, nagpaabot. Sila ba? Ako man na basin ko. Privacy ko mga. Di mo gusto mag-drive na. Laki mo to. Dito lang ka. Oh, dito lang ka. Kapay ay. Tatbang sa gate dito. Slippery anyway. O may tao daw. Di ko ma-cross. Ay, Ano naman? Labang uy. oo, di na lang ko labang. Sige. Sige, ano ba? Money mong school. Muna lang field. Tabok ta guys, kaya may scanan guys. Asa ni diri grade ko to? Kanang kutob 8 grade. Oh. So 7 ug 8 ay grade 6, 7 ug 8. Middle school na nila. Nanay mga tao ng gawa. Mas mala sila good. So money among school yan na yung mga bata ng gawas. Okay, so this is our school and here's the sign G.A.R. Memorial Junior Senior High School. It was a high school but now it's a middle school. Katong 2 times. Oh, okay, 2 times. Okay, ako na yung white line. Here you go. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yeah. Jump. Ako. Ako, Fiore. 1, 2, 3. Sige, jump mo dua. 1, 2, 3. Okay, so this is the back of our school and we just wanted to show you guys, so that's it for today. And we didn't go in the school because even though I'm a student here, I'm online, so please like and subscribe. Bye. Bye.